Migahin og 100 million pesos ang Department of Labor and Employment kung dole alang sa mga trabahante nga naapektuhan sa Bagyong Tino. Ano ang report ni Alan Domingo? Ingon ini kagrabe ang danyos nga gimugna sa Bagyong Tino, din gipanlas sa baha ang halos maagian nini. Mga kabtangan man o kinabuhi ang gikutlo sa katalagman. Luyon nini ang mga tao nga nanarbaho ang apektado kaayo busa mipahigayon dayon og intervention ang Department of Labor and Employment. Sa data sa Dole Regional Office 7 miabot sa 780 ka mga trabahante nga nagtrabaho sa 151 ka establishmento nga apektado sa katalagman ang makadawat sa financial assistance. Kini gipaagi sa tupad program din hatagan og minimum nga suhulan sulod sa napo ka adlaw ang maapektadong trabahante. Unang gihatagan sa Dole ang mga grabing naapektuhan gikan sa mga barangay naglangkob sa Talisay City, Liloan, Consolacion, Danao City ug Compostela. Misumada og 4.6 million pesos ang unang napagawa sa Dole. Ang trabaho lan dili kay silig-silig na ha. Kinahanglan nga kining adlaw nga ilang itrabaho sa tungtupad adto pud sila mo trabaho sa ilang enterprise aron nga makabalik kay ang atong mga tindahan nga nagkalapok, ang atong tindahan nga napuno in taon sa basura, dili ba na makaabre diha-diha dayon. So ang ilang buhaton, they have to help their employers nga makabalik dayon sa operations. Gawa sa mga nagtrabaho sa mga establishmento nga direktang na hunong ang operasyon kay nabahaan, hatagan usab og ayuda sa Dole kadto mga informal workers nga wala makapanginabuhi tungod sa katalagman. Gipadayag ni Director Roy Buenafe sa Dole 7 nga adunay igong pundo ang ilang buhatan alang sa mga trabahante kung gikinahanglan nga malugwayan ang ilang serbisyo isip tupad beneficiary. Adunay 100 million pesos ang gigahin sa Dole alang nining maong programa. Apil ang atong informal workers ngadto sa mga barangay, no? Ma-identify nato ang hardest hit barangay nato. Tagaan din nato na sila. Diha dayon ha. Tagaan din nato sila og 200 kabuk beneficiaries. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.